May ngapon sugbong Kabisayan, Mayor-elect Tami Osmeña mipakita og ebidensya kung ngano napildi si Mayor Michael Rama. Iya usab nga atubangon ang bisan unsa nga protesta ni Rama nga dili makadawat sa iyang kapildihan. Kinigiaksyon na ni Edwin Cañete. Bisan sa kaulingon niya nga presinto, napili si outgoing Mayor Mike Rama sa Clustered Precinct 137 sa Barangay Guadalupe, Diencia, Mibutar. Kini adunay 790 ka registered voters ug 680 nini nakabutar. Gipakita ni Mayor-elect Tami Osmeña ang resulta sa presinto aron sa pagmatuod niini. I got 400. Using way of cheating. So Gipatanaw ni Osmeña nga napildi si Rama tungod sa pagpabaya nini sa iyang kaugalingon nga presinto. Sa presinto ni Rama, siya nakakuha og 240 botos, samtang si Osmeña nakakuha og 412 botos. Matud ni Tomas Osmeña nga wala siya manikas atol sa piniliay ug iyang atubangon kung adunay protesta nga ipasaka si Rama. I challenge him to do that because talawan man ako. This usual kutob na sa drama. Mr. Drama is at it again. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Ed Cañete, News 5. Magpadayon ang prayer rally ni sa mga supporters ni Mayor Michael Rama matag gabi. Ang kapulisan gimanduan sa pagbantay niini. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Mga supporters sa Team Rama nagtapok atubangan sa City Hall aron pagpadayag sa ilang simpatiya ni Mayor Michael Rama. Kinsa gipildi sa ikaduhang pagdaga ni Osmeña bato kaniya. Si Rama napildi kapin 30,000 botos. Dili makatuog makadawat ang kinatibuk ang Team Rama. Sa resulta hilabi na kay midaog ang ilang vice mayor ug napulo ka mga konsihal. Makuha na unta sa Team Rama ang mayoriya sa konseho nga mo'y nahimong babag sa ilang mga programa. Di makatuo si Rama nga siya napildi, samtang sobra sa katunga sa iyang mga konsihal ang nidaog. It has become an issue now that something is wrong with the machine, whether there was already something being in there or there is such a thing as data exchange. Because I always claim that the vote of my opponent is my vote. Because we've already been having a survey that when the election was called 2 days ago, I was definitive enough an 18,000 majority with at least 25,000. As the minimum, medium is 50,000. Precisely, we're now making an issue whether this is a nationwide against liberal against us, or it is just my opponent party doing some machination. Nakita sa pagbuhat sa kaatbang na hinahagi sa mga DCL ang votes ni Mayor Mike Rama ikwaan. Natay gitawag na vote sharing. Ikwaan ang votes ni Mayor Mike Rama kaysa gahapon pa lamang sa ato ang monitoring sa tanang mga presinto, ang ato sa mga watchers, sa mga paralegal, sa legal lawyers na to nagpaabot sa ato sa HQ na naatay mga presinto na ang magbutar sila o drama ang magawa sa Osmeña. Kung dili magani, magbutar o drama, igawa sa resibo, walay mayor. Almost 1,000 andito sa tutugaran sa among balay sa Asun. O sa inyo trabaho, pag-eleksyon, nindawag tinuod may produsintos na ang labaw. Giawhag sa Team Rama ang ilang mga supporters nga kung mahimo magtapok sila kada adlaw sa City Hall alang sa paggahimo og prayer rally. I do not really that is the wish of my life. So that it will be good to the public what's going on, what's happening. And Manila would know that the mayor of the city of Cebu has already been so clear at the media. That's why they're coming up with this sort of very rally, now converted into an indignation. Gimanduan ang kapulisan sa dakbayan sa Sugbo nga bantayan ang prayer rally atubangan sa City Hall. Kana basta buto lang peaceful assembly kung naasiguro at the discretion of the city director nga medyo naka-impede na sa mga right of other persons while they go about their own businesses. Siguro the time they have to react. But what we do usually is to
exercise maximum tolerance. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Ray Pasaporte, News 5. Governor Junjun Davide dili pa madeklarar hangtod nga makumpleto pagdawat ang resulta sa eleksyon. Adunay problema sa pagbalin sa data gikan sa duha ka mga lungsod. Samtang kuwang usab ang data gikan sa Cordova nga nahatagan og sayop nga balota. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Sayo ganyang buntag, gitapukan sa mga empleyado sa Kapitolyo ang gawa sa Capitol Social Hall din gipahigay ng provincial canvassing. Ilang gihuwat ang proclamation ni Cebu Governor Junjun Davide nga mananaog sa ikaduhang termino. Gilinyahan sa mga tao ang paingon sa canvassing area gikan sa Governor's Office apan wa magpakita si Davide. Gipabalik sa ilang opisina ang mga empleyado human giklaro sa Provincial Board of Canvassers nga di pa madeklara nga daog si Davide kay wa pa ang resulta gikan sa lungsod sa Malubuyok, Santander ug Cordova. Once nga mahuman ang ilang kuan dito, canvas, mo transmit na silang result diri, mo na siya mahuman na ang kuan canvassing. Nadaot ang consolidation canvassing system sa Malabuyok ug Santander nga gipadana sa kauluhan aron ayuhon. Hangtod nga di kini maayo, dili sab makompleto ang canvassing sa Kapitolyo ug di madeklarar si Davide. Giwat pasab sa desisyon gikan sa kauluhan ng COMELEC kung unsaang pagresolbar sa kapakya sa Cordova pag-transmit sa ilang resulta tungod sa problema sa sayop nga balota. Kung masulod ang resulta sa duha sa tulo ka mga lungsod, mahimo na nga madeklara si Davide. Base sa unofficial count, nidaog na si Davide pagkagobernador sa lalawigan sa Sugbo. Tanawon lang nato, ang bisag duha lang siguro ato, tanawon lang nato ang unsay mosulod nga results diri. Kaya dili mo ko makahimo nga ang basis nga transmitted results padung sa server sa Manila mo itong gamiton. Kinahanglan nga mosulod gyud diri ang results. I don't think there's going to be any proclamation today kay according to our legal counsel. There are two machines na gipadas Manila. Kapin 20,000 ang labaw ni Davide ni Garcia. Bisan wa pa maproklamar si Davide, may concede na si gubernatorial candidate Winston Garcia. Sa iyang website, gipasalamatan ni Garcia ang iyang mga supporters. Andam na kining lawak sa Kapitolyo alang unta sa press conference ni Governor Junjun Davide sa iyang pagkadaog sa iyang ikaduha nga termino. Apan gumikan sa kakuwang sa mga returns gikan sa kalungsuran, di gihapon siya maproklamar sa COMELEC. Apan kung maproklamar, magamit unya kini maong lawak. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Ryan Sorote, News 5. Provincial Board of Canvassers gihangyo nga dili na paabuton ang tanan nga resulta sa election aron lang maproklamar ang mananaog. Bukod sa mga mananaog nga kandidato nga ihikling na lang sa COMELEC ang ilang pamaagi nga huwaton ang 100% nga pagdawat sa mga election returns. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Bot sa kampo ni 6th District Board Member Candidate Jonky Uwano nga ipadeklara na ang mga mananaog sa kandidato bisan ug wa pa mahingpit ang pagtransmit sa mga election returns. Kini gipaday sa kampo ni Uwano human natanggong ang mga proclamations sa mga mananaog nga kandidato tungod kay wa pa mahingpit ang resulta gikan sa lungsod sa Cordova. Alang kanila, igo ng 90% nga pagtransmit sa mga election returns. Ang COMELEC dili mo proklamar sa mga kandidato kung dili makompleto ang pagtransmit sa tanang election returns. Ana sa 96.9% sa mga returns ang na-transmit og na-canvass sa lalawigan sa Sugbo. Nagpaabot sa ilang proklamasyon ang midaog pagka-board member sa 6th District nga silang Glenn Bersede og Jonky Uwano. Mao ra to kung i-manifest nga pwede gina nila desiran nga i-consider ang 96.9% as the threshold nga pwede na sila mo-proclaim. Mao na essence sa akong i-manifest. Matud sa kampo ni Uwano, bisan maapil og ihap ang Cordova, di na maapas ni aligado ang labaw ni Uwano nga 36,000 votes. Gitunan sa Provincial Board of Canvassers kung mahimo ba nila tugutan na ang hangyo sa kampo ni Uwano. Even with a turnout of around 80%, it's around 26 or 27,000 votes. That is statistically improbable nga masuyop na tanan ni Oyo with due respect to him and his candidacy. So kung tugutan kini, mahimo na usab nga madeklara si Cebu Governor Junjun Davide. Nadeklara na usab nga mananaog sa Cordova silang Mayor-elect Tetsi Sitoy Cho o Vice Mayor-elect Eddie Sitoy. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Ryan Sorote, News 5.
Napildi si Mayor Rodrigo Duterte sa 12 ka mga lugar sa lalawigan sa Sugbo. Gawa sa Lapu-Lapu ug Cebu City, midaog si Duterte sa 35 ka mga lungsod ug dakbayan sa lalawigan. Kini giaksyonan ni Kyla Estoya. Wala makadaog si Mayor Rodrigo Duterte sa 12 ka mga lugar gikan sa 46 ka mga dakbayan ug kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo. Nakakuha si Duterte og kapin 733,000 votes gikan sa probinsya. Kini walay labot sa dakbayan sa Sugbo ug Lone District sa Lapu-Lapu diin nakakuha si Duterte og kapin 377,000 votes. Sa kinatibuk-an, nakakuha si Duterte og kapin 1 million votes sa Sugbo. Sa norte, gipildi si Duterte sa mga lungsod sa Madridejos, Bantayan ug Santa Fe sa isla sa Bantayan. Pildi usab siya sa Daan Bantayan, Medellin, Bogo, San Remigio ug Tuburan. Sa southern part sa Sugbo, pildi si Duterte sa mga lungsod sa Dalaget, Buluon, Sambuan ug Santander. Midaog si Duterte sa 35 ka mga lugar sa lalawigan sa Sugbo ug sa Cebu City ug Lapu-Lapu City. Sa kinatibuk-an, 53% sa mga botos mipaingon kang Duterte, 27% mibotar kang Rojas, 12% kang Po, samtang 5.8% sa mga botos sa Sugbo na adto kang Binay. Alang sa aksyon Bisaya bilang Pilipino, Kyla Estoya, News 5. Mayor-elect Tomas Osmeña mo-appoint og mga little mayors sa mga departamento alang sa pagdumala nini. Si Konsehal Mary Ann de los Santos ang iyang itudlo alang sa City Hospital. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. Itudlo ni Mayor-elect Tammy Osmeña si Konsehal Mary Ann de los Santos mangulo sa pagdumala sa Cebu City Medical Center. Mato ni Osmeña tanan nga mga transaksyon sa hospital. Muagi kang de los Santos og dili niya mahatagan og aksyon ang wala muagi sa konsehal. Mary Ann is the mayor of Cebu City as far as CCMC is concerned. Deputy Mayor for Cebu City. No, he is the mayor. She's the boss. She will tell me what to do. I will not sign anything on health without her initials. Gipasalig sa bagong napili nga mayor ang paghatag og libre nga tambal alang sa mga kabus og senior citizens. We're going to provide free maintenance medicines to everyone. Ipaimbestigar usab ni Osmeña ang pagpadagan sa hospital. Matod niya, adunay igong budget sa pagpalit og tambal ang dakbayan apan gibayran lang gihapon kini sa mga pasyente. Our budget for CCMC is 270 million. Not for construction, that's just for operations every year. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Ed Cañete, News 5. 700 ka mga magtutudlo i-hire sa Sugbo alang sa senior high school. DepEd Cebu Province nangandam na sa pag-abli sa klase. Report ni Ryan Sorote. Human ng eleksyon, balik na sa pagpagandam sa abli sa klase ang mga magtutudlo sa lalawigan sa Sugbo. Karong Mayo 30 magsugod ang brigada eskwela hangtod na sa Hunyo 10. Sugdan na sab sa Department of Education ang senior high sa 233 ka mga high school sa kalungsuran. 700 ka mga magtutudlo ang ilang i-hire alang sa senior high school classes. Mga teacher 1, teacher 3 ug master teachers ang gipangita sa DepEd Cebu. Ang uban ang gikan sa DepEd mismo o gipang-promote samtang ang uban newly hired aron mapunan ang mga teachers. And then ang katong magsugod jud depende sa ilang qualifications kanang mga professors siguro kanang makuan jud sila mo qualify jud sila can have higher positions like teacher 3. Kinahanglan nga certified sa TESDA ang mga instructor sa senior high. Mga TESDA National Certificate 2 holder na unya ang mga graduate sa senior high nga mahimo nang makatrabaho. Doon na unya ang mga senior high school sa tanang mga lungsod nga nag-offer og managlahi nga courses sama sa academic, vocational technical, arts ug sports nga mahimong pilian sa mga tinunan. Ato nang gibahin-bahin meaning ang mga eskwelahan within the municipality walay pareha og strand. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Ryan Sorote, News 5. Usa na lang kalungsod sa lalawigan sa Bohol ang wala pa makatransmit sa resulta sa eleksyon. Kaganihang buntag malampuson nga nakatransmit ang lungsod sa Sierra Bulyones ug Alicia Bohol. Kinigaksyonan ni Zarlene Solon.
Nakatransmit na ang duha sa tulo ka mga lungsod sa Bohol nga nagkaproblema sa memory card sa ilang vote counting machines. Nakaproblema ang Provincial Board of Canvassers kagahapon kay corrupted ang data sa memory card ug napakya sila sa pagtransmit sa resulta sa election sa duha ka mga lungsod. Samtang nagproblema sila sa internet connection sa Alicia Bohol. Kaganiha malampuson nga nakatransfer sa election data ang Alicia Bohol samtang na-recover nila ang corrupted data sa Sierra Bullones. Bali, ang problem natin dyan is nasa CCS kit mismo. Pero, the results are already there. It's all about consolidating the result. So that the Municipal Board of Canvassers can transmit to the Provincial Board of Canvassers. Ang memory card nga adunay election return sa lungsod sa Lila, gipadala ngadto sa Manila aron sa pag-recover sa data ni ini. Mao na lang kini ang kuha nga election return sa lalawigan sa Bohol. Kasi, di ba, tapos na sa mga vote counting machines. So, meron na silang election returns. Hindi lang makonsolidate ngayon sa canvassing sa munisipyo kasi nga may problema doon sa canvassing kit natin. Sa canvassing kit ang problema. So katong sa Alicia sir, di ba kay sa internet para man ang problema ato sir? Yes, pero I think they're trying today kung matransmit natin. Kay akong pag tuwa mo ko gahapon sir, nya murag stress nunto, kamulog yapon sila transmit kipadala ang laptop. Dugaya man sir. Oh, there are talagang areas na mahirap mag-transmit na. Pero they're now looking into the contingencies on how to go about it because we would like to finish this. Madugay pa ang pagkumpleto sa resulta sa Bohol tungod kay ipadala pa sa COMELEC officer sa Lila, Bohol ang data sa Manila aron maapil pa kini sa kwintada sa election return sa Bohol Province. Matud ni Mindros, pareho og problema sa CCS kit ang ilang nasugatan sa lungsod sa Santander, Malabuyok ug Cordova sa Sugbo ug lungsod sa Gimalalud, Negros Occidental. Pa lang natin makonsolidate for purposes of generating certificate of canvass and proclamation. Kasi yun ang magiging basis natin to proclaim the candidates. Alang sa Action Bisaya, bilang Pilipino, Zorlin Solon, News 5. Plano nga curfew ug liquor ban ni Presidential Frontrunner Rudy Duterte lisod nga mapatuman. Ray Pasaporte sa report. Malaumon si PRO7 Director Chief Superintendent Patrocinio Comendador kun madayon nga patasan o dublihon ang sweldo sa PNP sa pagsugod sa administrasyon ni Rodrigo Duterte. Una nang misaad si Duterte nga iyang patasan ang suhulan sa kapulisan ug kasundaluhan kun makadaog kini. Apan giklaro ni Komendador nga di kwarta ang makamotivate sa kapulisan apan ang ilang kaakuhan sa pagpatuman sa balaod. Kasi may di malipay. Pero on top of this money, management resources say na money is not actually the greatest motivator to do the job. It is commitment or purpose. When you have sense of purpose, mas dedicated ka, money comes second as a second great motivator. Asa ka mga libro sa management, pero kinsa man may ingon nga dili na mas labing maayo may padakan sweldo. Malaumon si Komendador nga wa nay magbinuang nga pulis sa administrasyon ni Duterte. Laing plano ni Duterte ang pagpatuman sa curfew ug liquor ban. Magsugod alas 10 sa kagabihion ang curfew ug sa alauna sa kadlawon ang liquor ban. Apan nakita nga problema ng Komendador ang balaod nga nagdili nga dakpon ang mga minor de edad ug nga wa sila'y pasilidad nga kabutangan sa mga bata. The problem is we have to deal with the law, the juvenile justice system na doon ay mga restrictions nato, minors ita ka priso, no? Asa nato ibutang. I think kung ma-address ni mga issues nani before we launch this one, siguro mas epektibo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Usa ang patay sa pagpangronda sa Cebu Provincial Intelligence Branch sa Barangay Lamintac Norte, lungsod sa Medellin. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte.
Napatay sa PIB si Hansel Nuynay Valiente human misukol sa pag-serve sa tulo ka warrant of arrest batok ni Ariel Ortiga alias Aying sa pagpamaligya og drogas. Ang napatay usa sa top priority target list sa PNP nga nalambigit sa pagpamaligya og shabu. Apan nakasibat si Aying, apan nakuha sa iyang balay ang mga resibo, tulo ka armas ug mga bala ug 600 ka pakete sa gituohang shabu nga mo kantidad og 1.4 million pesos. Ang mga nadakpan sila si Dominador Gulisao Jr. alias Titing, Richard Pradilla alias Tuto ug Court Yuson Katana Pulos residente sa Lamintac Norte. Trabaho ra mo sa babuyan, sir. Ma'am ko ya pila na, sir. Trabaho mo sa mga sir, sa babuyan, sir. Parehas mo? Katana? Buat ka mo eh. Wa, sir. Kami tulo. Pero suyod ka? Suyod, lagsa. Susihon sa kapulisan ang ilang nakuhang resibo kunway pulis nga protektor kanila. As of now, we are still trying to determine if there is a protector from the PNP on this certain Ariel Ortega alias Aying, kung nabadyoy nagprotekta siya. Pero as of now, iniimbestigahan pa nato kay daghantang i-consider. Matod ni Superintendent Rodolfo Albotra, daghang nadawat nilang reklamo sa mga residente sa Lamintac Norte nga daghang namaligya og shabu. Nilutaw ang pangan ni Ortega sa ilang investigasyon nga dunay mga pending warrant of arrest hinungdan nga ila kining giserve apan nakaikyas. So kuan siya kanang he has been the subject for quite a long time kay bawtang na diha ang ato lang isang good timing lang gyud ang atong ipangita. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Gipahibalo sa Department of Health Regional Office nga ang Sugbo ang nag-una sa dunay labing daghan nga kaso sa HIV dinhi sa Central Visayas. Ani ang report ni Justine Romo. Ikatulo ang Central Visayas nga adunay kinadaghanan og kaso sa Human Immunodeficiency Virus o HIV. Ang National Capital Region gihapon ang nag-una sa labing daghan og HIV cases nga gisundan sa Southern Tagalog. Ang Sugbo ang dunay labing daghan nga kaso sa HIV sa tunga-tungang Kabisayan. Dulaan 3,000 ang mga kaso sa HIV sa Sugbo diin sagad sa mga masakit nag-edad 15 hangtod 49 anyos. Nagkadaghan ang mga idaran nga nataptan og HIV. The bulk of the clients or the bulk of the patients with HIV are in the 25 to 34 age group. But hindi sa nato kakumpiyansaan since the 15 to 24 is the second. Dunay bag-o nga kaso nga na-record ang DOH-7 nga nag-edad og 15 paubos pinaagi sa ilang ginikanan. Gawa sa safe sex, mahimong makalikay sa HIV pinaagi sa pag-abstain sa pagkighilawas, paggamit og kondom, paglikay sa drugas labi na ang mga injectables, ug pag-educate batok sa virus. That's why we also do advocacies in schools and both in universities, schools and colleges to target at this age group. Giauhag sa DOH ang tanan sa pagsalmot sa 2016 International Aid Candlelight Memorial Day karong Mayo 22 sa SM City Consolacion parking lot. Alang sa Aksyon Bisaya, Justine Romo, News 5. Happy day mga igsoon! Pipila sa mga celebrities nga migawas nga mananaog sa nakalabayang nasudnong piniliay atong sayron pinagin ining Aksyon Showbiz Report. Adunay nagmalipayon og nasubo sa paghuman sa 2016 election. Apil na niini ang mga artistang misaad sa pag-alagad sa katawhan. Sulod sa Magic 12, si People's Champ Manny Pacquiao nga kasamtangang anhaa sa ikawalong pwesto sa pagkasenador. Magbabilin sa Senado sila Tito Soto, bana ni Sharon Cuneta nga si Kiko Pangilinan ug ang bana ni Vilma Santos nga si Ralph Recto. Apan kung dunay mananaog, dunasay napalaw sama nilang Alma Moreno, Edo Manzano, Isko Moreno, Mark Lapid ug Ray Langit. Wala sabag paulahi ang star for all season nga si Vilma Santos Recto nga nakadaog pagkakongresista sa 6th Distrito sa Batangas. Ni arangkada sab si kanhi Presidente Erap Estrada human sa iyang kadaugan batok ni Alfredo Lim sa pagkamayor sa lungsod sa Manila. Ug human sa pipila ka attempt nga mahimong leader sa iyang lungsod, gibuligan na gayud si Richard Gomez ang mamahimong mayor sa Ormoc City. Samtang miukit sab og kasaysayan ang transgender politician nga nakakuha og pwesto sa Kongreso. Si Geraldine Roman midaog sa 1st District sa Bataan ug mao'y labing unang transgender ug miyembro sa LGBT community nga na-elect sa House of Representatives.
Alang sa walay karapusang mga chika, o balik ko ninyo matang alas 8 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Laucot Serra, ang atong word of the day, nagkanayon. Ang eleksyon murag gugma, kung dili ikaw ang pilion, kinahanglan kini nimong dawaton. Bisag sakit pa malandungon, you really have to move on. Agay. Hindi ko na magdugay ka ni JP, mahimunusan ninyang mayor sa Santa Fe. Santa Fe. Next election. At tangin ninyo. Maukanto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ng konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay ilang kutob sa balita. Aksyon!